Ang sikit pero buyag. Matay, gutom naman ko ba? Kamu, wala kong panggutoman. Sige, makuha sa iglalog na kayo mo nagigutom naman. Kaunsa ko kayo mga maggutom, mga lalog ko lang kay akong baboy. Bigutom na po sila, pareha man. Kaunsa ko. Kung saan pa nagay sudan ako kani ba? Pwede ka magkani akong kanon. Puro luto. Magkabusog manggya po na eh. Nope. Kung saan nagay sudan ako na yun eh. Ay! Pinubre nga sudan. Pero lami po, bisag pinubre na. Ay, magkakaon na po ko eh. Bruh. Humad baboy akong pakanon. Bisag ginamos na pero lamit na eh. Wala ay bulusan na wala tayo asawa. Wala tayo kauban o kaan. Busog na dyan ko. Ilalog na ako nilang kay ilalog na ako na kay gutom na akong baboy. Kaya naman wala ka tules. Walang pagtao ni Aga. Lanay tawo. Nope. Huy! Nagusa ka diya! Mangawat na po ka! Dili ni kawat. Tulis ni. Ah, tulis ba? Ano mo, manulis ka na ako nga nakas among lamingan? Danger. Bitaw Brad. Tulis bitaw ni Brad. Ha? So may ikahatag taon mo na ako ng wala mong pugoy kwarta dira. Ya, ganahan ka na, madawat ka ng lalaw. Ihatag mo ko yung lima. Sa, papusil ka? Ay, bitaw ka na ako makahatag. Marila. Kanina lang. Bisag, baratuho na na pero. Ha? Imo na! Imo na! Yung sanilas. Ah, mata, hindi sa nilas. Apilon pa din mo na yung sa nilas. Ha? Pa yung lasong kakista na. Apil na. Tulis na na. Huwag kanina lang, imuha ko na. Nope. Ambi na. Ay, kaya ikaw na nilalog dito. Tayo sa ano? Marag, kaila ko nimo, pamilyar ti ka. Napay mo sinuutan, pamilyar dyan ti ka. Napay mong TL, pamilyar na kayo na ko. Kani mo sa nina, pamilyar po na ko. Tayo sa ano? Hubuan to. Hubuan. Age, hinay-hinay, hapon. Ah, dili kaila ko nimo. Na? Ikaw lang maday na prekek. Matay nanulis ka. Nang lalog gilgani ko wala ko dalang kwarta. Gitulis po ko nimo. Ikaw na ilalog dito. Sorry kayo, Brad. Saan man nga, di man ko napunta sa inyo ha. Kung trabaho, kay tulis man. Unya akong nakitaan, ikaw raman. Hindi gitarget lagti ka. Unya, mayo na imong gibuhat. Kanang gitulis ko nimo. Nope. Matay. Wala ba na ka katambong itong birthday na nako ni aging adlaw? Imo pa kong gitules, gikuha pa nimo ko relo sa ako sa nilas nga. Lasot kayo kalisod pa na ako sa nilas, imo pang daginat. Mayo ko na. Adlaw ni Brad. Tay Brad pasaylo agay ko Brad ha. Nga natulis ti ka saan? Natarget lock man ti ka. Muhan ning relo ha. Ay, mong sinilas nga branded. Muhan na. Salamat niya. Ay glass, gusto ka? Ikaw na po kong tulisan. Nope. Yung armas. Okay na, magabit ako na kay manulis yung gusto na. Nya, matulisan ko ni mo. Adi, kay birthday na ko itong ni aging adlaw. Ni ako nang lalog man jud ko lang. Palihog kog ikaw lang lalab. Namabay. Sige Brad, kay madlok po kung mapusila ni mo.
na, Brad. Okay. Mana day kay panglalog diya. Sus, may gani ni. Nabalik ni ko nga nilog ng sanilas nga branded. Anak lang, nabalik. Ini ay glas oh. Murag siya jud ako natulis. Induta din ng ay glas. Gapuha jud ko eh. At balihon ko no ba? Murag mas gwapo jud ko. Gwapo jud ko ikaw. Nanagoy armas. Ugma manulis ta ugma. Nope. Baliki ko ugma ha. Kaya manulis ta. Nanatay armas. Nya, ningon man kag di maayo ng panulis. Mahadlog mga duha naman ta ugma manulis nya. Oh, nanapugi pusel. Ko rin ba manulis kay ako nakuha na ko ng pusel. Ay kahadlok. Manulis ta ugma magkuyog ta. Mga ala-una. Manulis ta ugma. Ay kabala ka. Kay manulis lagi ta ugma. Nya, boss. Imong armas di man kasaligan, nya kita ra pong duha. Ikaw ba? Wala kay salig sa akong armas nga. Oh! Ay. Pero mabuto man gyapon na. Armasan eh. Mao day imo lagi patulis ni mong armas kay automatic mo doon na, tang-tang man din yung armasa na. Manulis ta. Kaya basig ukir na, mabuto na siguro na. Na, tag-an ko pa, wadi na kasaligan nimo armas. Istorya ba ni mo, di kasaligan? O, pabutan ko na yung ulo na. Ini armasa. Oh, bisig ingini na, pero mabuto ba yan na? Mabuto ba siguro? Ay, joke ra mo gusto ako, Brad. Ayo, Brad. Magkuyog patag panulis. Lain pa ako, Brad ba? Kanay mo eglas, nagbale. Nope. Nasuya ka sa akong eyeglass. Pusil na itong gisgutan. Nga naabot ka sa akong eyeglass. Wala ka kabalo? Money trending ron. Ini na pagsutok eyeglass. Ay, Brad. Kauban naman sa tang duha. Nga, manulis po taog ma. Pwede timplahan ko ni mong kape dito. Dali dali. Magkikape man dugoy ka. Sa pa may sige tindog-tindog mo. Ta? Mga pita. Ako'y mo timpla ni mo. Tarong mo ko pagtimpla. Kinalamig isa lang. Taysa no? Marag kaila ko nimo, pamilyar ti ka. Napay mo sinutan, pamilyar jud ti ka. Napay imong TL pamilya. Show what's up mga ka-Freak TV. Shoutout ko ni Disian Anggana. Og shout out po ni Helena Zaki, Ibrahim Zaki, Fabrian. Shoutout day ko sa Tabaghat TV o Gubag TV. O shoutout po day ko ni Aisa Turbo. Shoutout. Og ayaw kalimot mga ka-FTV vibes sa pag-click sa among notification bell. Subscribe and click the description below.